Kahibaw mo, naadyo'y mga tao sa kasaysayan nga, pinaagi lang sa ilang pagbarog sa ilang gituohan na usab ang dagan sa tanan. Ug ang usa sa pinakaprominente ana, si Martin Lutero. Hunahuna aragod, usa ka tao nga maabtik, Dios nun, og walay laing gikahadlokan gawas sa Ginoo. Para niya, ang Biblia ra jud ang bugtong basihan sa pagtuo. Ug sa iyang panahon, siya gyud ang gikinahanglan sa kalibutan. Pero ang dakong pangutana, di ba? Unsaon man sa usa ka ordinaryo, kabus nga monghe, pag-uuyog sa pundasyon sa pinakagamhanang institusyon sa tibuok kalibutan niadtong panahona. Karon, ato ning subayon, kining iyang talagsaon nga panaw. Ang atong pagsuhid sa iyang kinabuhi magsugod dili sa usa ka dakong away, apan sa usa ka hilom og desperado nga pagpangita sa usa ka tawo. Kay ang kinabuhi ni Lutero gimarkahan man gud sa kalisod, pero labaw sa tanan sa usa ka walay hunong nga pagpangita para sa kalinaw sa iyang kalag. Tan-awa raggod ang iyang kaagi. Nagdako siya sa kakabos, anak sa usa ka minero. Unya, ang disiplina sa iyang mga ginikanan, estrikto kaayo, usahay sakit pagani. Pagskwela niya, kinahanglan pa niya mukanta sa kadalanan para lang makaon. Kining tanang nga kalisdanan, nagtanam ni og lawong nga kahadlok og kabalakas sa iyang kalag. Mauna nga sa katapusan, mitukmod jud niya nga mosulod sa monasteryo. Kay naglaom siya nga didto niya makita ng kaluwasan. Kay sa iyang unang-una, ang Dios dili man gud usa ka malumo nga amahan, dili. Para niya, ang Dios usa ka magahi, mapintas nga maghuhukom. Og kining imahe sa usa ka masukaanon nga Ginoo, mauni ang nagdilaab sa iyang tinguha, nga makakitag bisang unsang pagi aron lang gyud maluwas ang iyang kaugalingon gikan sa iyang kasuko. So, para maangkon niya ang kalinawaw, iyang gisulayan ang tanan dito sa monasteryo. Grabe nga pagpuasa, taas kaayo nga mga pagtukaw, o bisan pagani ang pagsakit sa iyang lawas. Nagtuo siya nga pinaagi-ana, iyay mapanto na ang iyang paggadautan. Atan, wala kini nagdala galinawaw. Sa tinud lang, nagdala ra hinuon ni og grabing pisikal nga kahuyang ug mas lawang pa nga paggawalay paglaom. Pero sa kinahaglad man sa iyang pagkawalay paglaom, na ay kahayag nga iyang nakaplagan. Og dinhi na magsugod ang iyang tinuod nga revolusyon, dili pinaagi sa kusog, kundi pinaagi sa pulong. Hunahuna aragod ni, usa ka adlaw dito sa librarya, nakakita si Lutero og usa ka kompletong Biblia. Para nato karon murag ordinaryo ra na, di ba? Pero kaninto, ang mga tawo, bisan mga pari ug mga monghe, mga pinili ra nga parte ang madunggan sa simbahan. So kadto ang unang higayon niya iyang nakita ang tibuok pulong sa Dios. Og ang iyang reaksyong grabe. Nagpakita gyud sa hilabihang kauhaw sa iyang kalag. Dili lang ni kaikag guys, usa ni kapag ampo. Usa ka desperado nga pangandoy nga maangkon ang tinubdan mismo sa kamatuuran. Og dinhina ni sulod si Staupitz ang iyang mentor nga nagtudlo niya bag-ong dalan. Ingol si Staupitz, "Huy, hunong na anang pagsakit sa imong kaugalingon. Ang buhaton nimo isalig ang tanan sa manunubos. Dili na pinaagi sa kaugalingong buhat, kundi pinaagi sa pagsalig sa kaloyoy ni Kristo. Kini mauni ang liso sa dakong revolusyon sa iyang pagtuo." Unya, si Lutero gimanduan sa pagbisita sa Roma, ang sentro gyud sa Kristohanong kalibutan. Apan kining panahawa, imbis nga muligon sa iyang pagtuo, mauhinoy mo buak sa iyang mga ideya ug mopakita niya sa usa ka pait kaayo nga kamatuoran. Pag-abot niya didto, nakurat gid siya sa iyang nakita. Ang iyang kinabuhi isap usa ka monghe puno sa pag-antos ug kakabusog. Pero sa Roma, ang mga kaparyanan nagpuyo sa hilabihang kadato, kaluho ug bisan pagpasipala. Grabe kaayo ang kalang tali sa iyang gipang-andoy nga pagkabalaan ug sa realidad na iyang nakita. Kining mga pulunga gaykan jud ni Lutero. Mao niya ang nagpakita sa iyang grabing kapakyasan. Ang siyudad nga iyang gitan-aw isip balaan, para niya nahimo na hinuong lunga sa tanang matang sa sala. Mura nag-imahi sa impyerno dinhi sa yuta. Ug dinhi, sa usa ka buhat sa debosyon, nahitabo ang kausaban. Samtang nagluhod siya paakyat pa sa gitawag nga hagdanan ni Pilato para kuno makakuhag pasaylo, naay usa ka bersikulo gamin sa Biblia na kalit lang midahunog sa iyang hunahuna. Ang matarong mabuhay pinaagi sa pagtuo. Boom! Morag kilat. Ug dihadihadayon mitindog siya.
Nakaambog siya nga ang kaluwasan dili di ay pinaagi sa mga buhat nga samaani kundili pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo. Pagbalik niya sa Germany, dala niya ang bag-ong kahayag sa grasya. Ug kining mao nga kahayag, hapit na musugat sa usa sa pinakangit-ngit nga practice sa simbahan niyantong panahona, ang pagbaligya sa pasaylo sa sala. Kini ang bantog nga linya ni Tetzel, usa ka monghe nga namaligya og mga indulhensya. Hunahuna aragod, kitudluan ang mga tawo nga sa higayon nga ang ilang kwarta mo tingog sa kahon, ang kalag usa ilang minahal makalingkawas na dayon sa purgatorio. Para kang Lutero, grabe, makalilisang ni nga kagbiyay-biyay sa grasya sa Dios. Tungod ani, dili nagyud makahilom si Lutero. Ni atong October 31, 1517, naay gibuhat si Lutero nga maisugon kaayo. Miadto siya sa pultahan sa simbahan sa Wittenberg ug iyang gilansang ang usa ka dokumento. Kini naay sulod nga kasiyaman og 5 ka puntos, kasiyaman og 5 ka hagit batok sa gahom sa Roma. Kining kasiyaman og 5 ka theses, mura nig theological nga bomba. Klaro kaayo niyang gipahayag nga ang Papa walay gahom sa pagpasaylo sa sala, nga ang indulhensya usa lang kadakong limbong o nga ang tinuod nga bahandi sa simbahan dili kwarta, dili mga sertipikado, kundili ang ebanghelyo, ang grasya sa Dios nga libreng gihatag pinaagi sa pagtuo. Kining buhata nakapaawkay sa tibuok Europa ug gibutang ni si Lutero sa usa ka direktang pakigsangka sa Roma. Karon, klaro na ang pagpili. Musibog ba siya o isalikway ang iyang konsyensya o mubarog ba siya batok sa labing gamhanang institusyon sa yuta? Gipatawag siya para atubangon ang usa ka delegado sa Papa. Ug ang gipangayo sa iyaha, simple ra, sibog. Pero mibarog si Lutero. Dinhi nagyod nagbangga ang duha ka kalibutan. So sa kakilid, ang otoridad sa simbahan. Sa pikas, ang otoridad sa kasulutan. Samtang ang delegado nagsalig sa tradisyon, si Lutero nangayog prueba gikan lamang sa Biblia. Og dito, mibuton ng kasuko sa delegado. Kining iyang mga pulong, klaro kaayo ni nga hulga sa kamatayan. Buot niyang ipasabot kang Lutero nga kung dili siya musibog, ang iyang dangatan parehas sa mga erehes nga gisunog sa Roma. Ang presyur hilabihan kadako. O gikan didto, paspas na kaayo ang mga panghitabo. Gikan sa iyang pagdumili sa Augsburg, kinahanglan siyang mukalagyo sa lawong nakagabihin aron dili madagpan. Ug sa katapusan, miabot ang Papal Bull, ang opisyal nga dokumento nga nagpahayag nga si Lutero usa na ka erehes. Gipalagput na gikan sa simbahang Katoliko. Ang pagbulag, kompleto na gyud. Og dinhi nato tapuson kining atong pag-analisar. Dili sa usa ka tubag, kundi sa kaugalingon mga pulong ni Lutero. Ang iyang tuyo-unta usa ka malinawon nga kinabuhi apan gitambog siya sa taliwala sa mga kasamok ug gubat. Kining iyang pagbarong dili lang sinugdanan sa iyang kaugalingon away kundi sa usa ka dakong revolusyon nga nakapausab sa dagan sa kasaysayan. Ang pangutana nga nahabilin, unsay mahitabo kung ang usa ka tawo armado lang sa iyang pagtuo makigbatok sa tibuok kalibutan.